Maayong buntag sa atong tanan, Bugo City. Salamat sa Ginoo nga nakaabot mi diri sa inyong lugar. Kami di ay kay mga born again evangelical Christian. Ang among pag-anhi diri libre ni igsuon, walay bayad ani. Og dili mi mangita mangayo sa inyo ha og bisan piso. O maglibot-libot mi mangayog sobre. Lahi ni igsuon kani libre ra ni siya. Ang among pag-anhi diri nagdalamig maayong balita ang pulong sa Ginoo. Tuguti mi igsuon sa gamay nga panahon. Gikan pa mi sa Mindanao aron lang muanhi diri sa Bugo. Pinagi sa Gresya sa Ginoo, naggikan mi sa Cagayan de Oro City, gitabok mi sa Dapitan, paingon sa Dumaguete, Santander, Argao, paingon sa Mandawi, hantod niabot diri matag palengke among gisiran o gisangyawan sa maayong balita. Kay naay gusto ipaabot ang Ginoo sa inyo ha diri sa Bugo. Og ipaila-ilan ako akong kaugalingon, paubos ko sa inyo ang usa ka alagad, usa ko ka pastor, evangelist, ug akong ministry. Maglibot-libot lang ko sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Ug ang among last nga nasangyawan mao ang Davao. Katong Davao igsuon, gipadala ko sa Ginoo didto aron nga musangyaw sa pulong sa Ginoo kay adunay dako kay nga linog. Og pagkahuman lang og sangyaw nako, pinaagi sa grasya sa Ginoo, wala gayud to madayon ditong dapita. Didto gilihis igsuon sa Jinsan. Kusog kay nga linog didto giabot. Kay mao ang gihingon sa Holy Spirit o gipakita ko sa vision nga daghan kay nangamatay didto. O gisugo na pud ko sa Holy Spirit nga ipaanhi ko dinhi sa inyong lugar sa Bugo, Cebu kay aduna koy mission nga ipaabot sa inyo ang mensahe sa Ginoo sa inyo. Wala ni bayad igsoon o sara ni siya ka message sa Ginoo sa inyo ha. Nga gusto sa Ginoo ipaabot sa inyo ha nga gihigugma mo kaayo sa Ginoo. O dili siya gusto malaglag kamo. Adun ako'y nakita na usa ka visions diri sa inyong lugar sa Cebu. Og nag-anpo ko sa Ginoo, Lord, unsa ka imong gusto ipaabot sa inyo sa Bugo, Lord, kay gusto man ko nimo ipaadto ditong dapita, Ginoo. Yan ang gabiyo na gitagaan ko niya og usa ka pangitaon. Og nakita nako didto nga adunay kusog kaayo nga bagyo, ulan, ug ang mga tao ni saka sa bukid tungod sa kakusog sa ulan. Og daghan kaayo na nga anod na mga balay. Ang buton sa kato, linog ba ka ha? Mura ni akong i-share sa inyo, igsoon kay nagampo man ko sa Ginoo, ingon ng Ginoo, ingon ng Holy Spirit, mao na ang imong i-share dito sa Bugo. So gianhi mi diri igsoon, dili kay hadlokon ta mo kun dili gusto sa Ginoo nga ipakita niya sa inyo ha ang iyang gugma sa inyo ha. Ug atong kinsay mo tuod diri nga ang pulong sa Ginoo tinuod. Siya ang Dios, ang pulong sa Ginoo. Kung mutuo ka, atong patubagon ang pulong sa Ginoo. Sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Atong basahon ang iyang pulong igsoon. 2 Peter chapter 3 verse 9. Igsoon, ang gusto sa Ginoo sa inyo ha, maluwas, dili malaglag. Gusto niya nga ang tanang tao sa Bugo, dili malaglag. Kay ang tanan gayud igsoon sa bayad sa sala, aduna gay gitawag nga consequence. Ang consequence igsoon, depende na siya sa gibug-aton sa imong sala. Ang Ginoo magud, He is a righteous judge. Dili siya sama sa mga judge diri sa kalibutan nga pwede ra nimo usahay, pastoryahan, nga ayaw na lang judge, ayaw na lang sir, ayaw na lang, pwede di ba suhulan, wata ka balon sa ginahimo diya. Pero ang Ginoo, once na magdeklara na siya sa langit, wala na pwede makababaga na di na mapugnan ang leon sa Juda nga mosinggit na gina siya ang tanang tao mangurog yun na tungod sa kahadlok igsoon kay Ginoo na once nga mugawas na siyang baba di na mabakwi
ug kinahanglan atubangon na siya sa mga tao kung unsa ang iyang gusto. Pero igsuon mao ni ang atong Ginoo, no? Wala ko nagingon nga ang Ginoo nato madinungkanon, masukanon. Ang iya lang gusto igsuon nga mamalik ta sa Ginoo gubiya sa pagpakasala. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayan, kalaglagan. Ayaw hulatay igsuon nga ang Ginoo masuko sa atua kay ang Ginoo gayud usa na siya ka balaan nga Dios. Kung usa ka papel nga puti wa kay makita diya nga itom o salak to di istorya, wala gay siya sala. Iyahang gusto tapuso ng sala, maunang siya gilansang sa krus aron nga bayran ang sala ug karon na pod nagsigig pakasala ang tao. Wingon namang Ginoo unsa may purpose sa akong pagpakamatay sa krus nga sige ra man gyapon pagpakasala ang mga tao. Ako naging katapuso ng pagpakasala ug nagsigig gyapon pagpakasala. Mao ni ang gusto sa Ginoo sa 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol ug mobiya sa ilang mga sala. Igsoon, ang Ginoo gianhi diri sa kalibutan aron kitang tanan maluwas. Pinaagi sa grasya sa Ginoo, igsuon kami pod usa ka makasasala kaniadto. Sama mi kaniadto sa inyo ha. Ako sa una igsuon, sultian ta ka usahay na magsangyaw sa mga merkado, labyan ra nako na. Wala na hinungdan, nahuna na ako, aba na hinungdan ng mga tao diya, watay nga na makahuman og eskwela, watay na sila mga lingaw, unsa man na sila diya usay katawaan pa nako, usay wala ko'y time, lakwan, labyan na nako na. Pero mga igsuon, usa day na siya sa mga tao nga gipadala sa Ginoo diring dapita aron pahimangnuan mong tanan nga kamo balik na sa Ginoo ug maghinulsol ug mobiya na sa pagpakasala. Kay ang Ginoo naghulat na siya sa langit kung naay tao nga maghinulsol bisan duha tulo di na niya dayonon ang iyang hukom didto sa langit. Kay ang Ginoo maluluy-on ug mahigugmaon gayud siya. Suon, siguro, diri, nangutaan ako sa mga tao diri, kanusa itong linog iabot diri? At itong September 30 daw, kusog kayang linog diri. Suon, kapalo ba mo nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa gipadayag? Ingon ng Ginoo suon, naapay kusog kayo nga linog nga sukad, wala pa na sayri sa tao. Unsa na lang ka ng linugan na mahitabo karon na igsoon sa katapusan nga mga adlaw. Mabuhi pa ka ang tawa na nga ingon ang Ginoo nga matunga ang usa ka lugar ug daghan mga matay. Igsoon ang dako kayo nga pangutana karon. Kung moabot na ang panahon nga kusog kay nga linog na podiri sa bugo, unya na natumpagan ka na hinuon sa usa ka building. Unsa may mahitabo sa imo? Asa makapaingon na unsa man na imong sitwasyon karon sa Ginoo, nagtuo ka nga naluwas ka nga kusog kay ka maghubog-hubog, walay palahubog sa langit igsoon. Walay kusog kayo magdruga sa langit, walay kusog kayo magsigarilyo sa langit. Ingon ng Ginoo sa gipadayag igsoon, nagaingon siya sa gipadayag kapitulo 1. Atong basahon kay kabalo ko daghang kay nakaila sa Ginoo diri kaila ko sa Ginoo. Ang Ginoo si Hesukristo. Igsoon, walay problema na ang Ginoo si Jesus Christ, pero ang pangutana, imo bang gikinabuhi karon ang gitawag nga pagkakristohanon? Kay gingon man ka nga kaila ko ni Kristo, sa pangalan kay nga Kristo, gitawag na imong kaugalingon og Kristohanon. So ang imong kinabuhi sama usab kang Kristo nga nibiya na sa wala na siya nagpakasala o dili man siya magbuhat og sala, wala siya nagbuhat og sala og dili niya gusto magpakasala. Atong basahon sa gipadayag 21 bersikulo 8. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo, ato wala ko naghukom sa inyo nga muin ko didto ka sa impierno paingon. Eksamina imong kaugalingon igsoon kay naay gitawag nga ikaduhang kamatayon.
kining ikaduhang kamatayon igsoon, dili nato ni siya makita diri sa kalibutan. Kay ang permiro nga kamatayan, maon ni siya ang, example, naglinog karon, kusog kayo, natumpagan ka. O unsa ba kay nahitabo sa imuha karon? Natumpagan ka, asa man ka paingon karon? Kung namatay ka, mo na siyang gitawag nga ika-permirong kamatayon. Ang ikaduhang kamatayon na igsoon, mo ni pinakakulba kayo sa tanang kulba, kay nganuman, didto sa hukmanan sa Ginoo, mauni ang walay katapusan nga gitawag nga kinabuhi nga walay katapusan. Asa ang kapaingon ni anang adlaw igsoon. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Gipatayog 8 bersikulo 21:8. Daghan man nag-ingon di ba nga si Kristo ang Ginoo nakaila kay kuniya. Ani atong basahon igsoon na kinsay makasulod sa gingarian sa Dios. Tanawa. Versikulo 8 nagingon siya. Apan, tingna. Gipadayag 21 versikulo 8 atong patubagan ang Ginoo kinsay makasulod sa langit. Apan ang mga talawan. O kanang mga talawan nga giingon sa Ginoo. Dili kay kanang talawan nga ay di ko musukol nimo. Ang talawan nga giingon sa Ginoo direksyon, Kristiyano ka. Kaila ka sa Ginoo pero dili ka musangyaw sa pulong sa Ginoo kay maulaw ka. Mahadlok ka, maulawan, garbo man na, nganong mahadlok man ka, kay mahadlok ka sa imong silingan tawgon og balaan. Unya nagtawag kag Christian na di ka mo share sa pulong sa Ginoo bisan diya sa Facebook. Di ba? Pag basa kag Biblia unya maulaw man di ka diha sa mga classmate nimo og sangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung tinuod ka nga Kristiyano igsoon, isangyaw nimo ang pulong sa Ginoo, dili ka mahadlok kay nganuman ang Ginoo manalipod nimo bisan asa ka paingon unsa may buhaton sa kaway sa imo dili kay pasagdan kay ang Ginoo nimo gamahanan pero daghan kay nagaingon Kristiyano man ko pero wala di ay nagsangyaw sa pulong sa Ginoo gikaulaw niya ang iyang magbubuhat dili kay siya makalitok og Hesukristo sa iyang amigo kay nganuman labaw pa man siya gaaso-aso ang baba sa sigarilyo sa pagtuo sa tao na mo na di ba so kinanglan igsoon dili ka mahadlok sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. O kung Kristiyano kay igsoon, isangyaw gid mo na ang pulong sa Ginoo, di magtinalawan. Nagingon ang apan ang mga wala magtuo. Igsoon, ang pangutana ni tuo ba ka karon sa pulong sa Ginoo? Miyan himi diri kay naghatag og mensahe kaninyo kung nituo ka nga kini pulong sa Ginoo iso kaning gibasa, bulahan kay ka. Nay may mga taib binuang man na, pangwarta ra na iladya. Unsa man na iladya? Sila ra ba ang maluwas? Di ba? Inana, mga pilosopo kay wala ka kabalo igsuon nga. Kanang tawhana gigamit na sa Ginoo para magsangyaw diring dapita. Mga igsuon, unang mga tao nga wala magtuo, ay, pangwarta ra na ila, kana sige video-video diya, sige daghan kay na ilang nasapi diya ba sa tin. Kanig wala ni kwarta ni igsuon. Libre ni gikan pa mi didto sa Mindanao. Igso wala bi mga yung kwarta bisan piso abi dawat ana dai ni tunol ay imo na wala naman kinahanglan na. Kanang wala magtuo ng mga pilosopo mo na dili na ganahan ng Ginoo. Moingon ng dawatang Ginoo. Ay kailan ako sa Ginoo. Mga igso mga nana mga pilosopo dili na dawaton sa Ginoo. Garbuso na. Nagaingon ng Ginoo ang mga malaw-ay. Oh, klaro maganda gisulat sa Biblia ang mga malaw-ay kanang pitang kusog kay mananaw diya sa YouTube o mga laway kanang mga pornographic kana naghubo-hubo nga laki, naghubo-hubo nga babae, di ba? Mo na sa igsoon laway, usahay kana bitong babae o babae nakikilawas, lalaki og lalaki nakikilawas, laway ang tawag kana igsoon na nagpapuok-puok bitong kanang iyahang shorts bitaw na naggawas ng iyang dughan, laway ang tawag kana igsoon, di ba? Nagnegosyo diha sa TikTok kay iyang gisayo-sayo og daghan kayo mga tigulang, mga isang unsa diha nga mga tao tan-awon ka og pagnasahan ka sa mga tao. Nag-viral pa imong video igsuon. Laway ang tawag ana kanang kusog kay banan-og bold. Oh, napadiri susiha imong kaugalingon kung nag-ingon kay Kristiyano ka. Ang mga mamumuno. Oh, mamumuno di man ko mamamatay tao. Brad, igsuon kadtong panahon nga ikaw nakikilawas sa imong uyab, imong gipa-abort ang imuhang anak, mamamatay tao tawag na igsuon. Ha? Ang mga makikilawason, unsa man igsuon, minyo ka na, nangita pa ka og batanon, kaya ano man,
kay gusto ka og chicks, di ka ganahan sa imong asawa na nga mara nagbaril lang itsura. Sa una, Coca-Cola, karon dili na. Dito na sad ka mangita og mga gwapa, igsoon, di ba? Na kay asawa, nangita pagikaglima. Dili na igsoon. Ang tawag na makighilawason. Ang mga salamangkiro, kana bitong mamaligya, bitong mga gahom-gahom, ang tawag na isong wala mo salig sa Ginoo. Nisalig ka sa bato. Nisalig ka sa mga unsa ba na garapa diya nga di ka madutlan. Dili na siya mao igsoon ang saligan nimo ang pulong sa Ginoo. Kanang mga magic di na tinuod igsoon. Panglimbong na sa mga tao. Giilad ra mo ana. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ang mga nagsimbag mga Dios-Dios. Eksamina imong kaugalingon igsoon. Kanang Dios-Dios kanang bato ba og simento imong giludhan, imong giampuan og iyong ka Ginoo. Luwas ko Ginoo, bato. Tabangi ko ani, mutubag ka na sa panaw sa linog ison, matumba, mabuak na, dili na mo ingon nga, o sige, ikaw karon kay pasayloon ta ka sa mga sala, aron luwason ta ka, isong gilimpungan imong kaugalingon, ang Ginoo, ang ingon siya, si Jesus Christ, walay lain paon niya karon naghimo kag Dios-Dios. Pati gali usahay ang kwarta, nahimo na tong Diyos, nga naman. Kaysa panahon sa adlaw sa pagsimba, dito ka sa imong negosyo. Usahay, di nagig ka maminaw, na nagay tay Facebook, na nagay YouTube, pwede na lang mo tanaw diya. Wagid kay panahon. Igsoon sahay, ang Diyos-Diyos, kwarta, atong kaugalingon kay, kita man ang masunod. Napaigsoon, no, tanawa. Ang tanang bakakon, hagay, klaro kay gigsoon, ang tanang bakakon, kana bitong gagmay nga bakak, kana mangilad bitaw, manikas bitaw niya, naninda ka o niya, imo din bitaw tikasan ng imuhang isig katao niya, bisan maora ni nga timbang, imo yung dungagan imong timbangan, paglagot ang Ginoo nagsoon, limbungan na, scammer tawag na, manglimbong sa tao. Nag-ingon pa ang Ginoo diri, tanan daw, walay bisan unsa, gagmay dagko, tanan na, itambog ngadto sa linaw nga kalayo o gasupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tingna tanawa, ikaduhang kamatayon. Mao ni siyang giingon sa Biblia, itambog sa ikaduhang kamatayon. Mamatay ta karon diri sa kalibutan, dili pa na mao. Ang ikaduha, mao ni siya ang kaduhang kamatayon, itambog sa linaw nga kalayo. Igsoon, wala ko nang hukom nimo kung nagbuhat ka na, pero kung naa sa imong kasing-kasing karon, nga ingon ana ang imong kasing-kasing karon, igsoon, di pa ulahi nga moduol ka sa Ginoo. Kay moabot gayud ang panahon igsoon. Dili manggay ka diri sa kalibutan, magigsoon. Moabot man gid ang panahon kay siyempre kung ikaw karon ang imong edad ida lang 80 na ka o 70, not 70 ka karon o 50 ka. Nana kay high blood karon, igsoon, nana kay high blood. Taas na imong pressure, medyo labad-labad ng ulo, di ba? Nanay high blood, nanay diabetes, igsuon, mauna na imong kamatayon. Ay napagunahon na nga di ka mamatay. Moabot ang panahon nga ikaw ibutang sa lungon, tan-aw ka sa imong mama, sa imong papa, di asa samin. Kitang tanan ibutang diya. O igsuon, diha na ang gitawag nga realidad. Ang pangutana, asa nakapaingon. Pero nag-ingon ang Ginoo igsuon. Si Jesus miingon, ako ang dalan ug ang kamatuoran. Wala na'y lain nga dalan daw. Paingon sa langit. Igsuon, si Jesus Christ nag-ingon. Mao na igsuon siya ang dalan kinabuhi ug walay katapusan. Ug mo na nga kamatuoran pagid siya. Muna kitang tanan diri sa bugo atong pangayon sa Ginoo ang usa ka grasya nga ihatag niya sa inyo karon. Igsuon, ninani dili ta mo hadlokon. Moabot ang panahon diri atong basahon igsuon. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo igsuon nga moabot gayud sa katapusan nga mga daw maglagot gay na siya. Sa Amos 5 verse 18. Amos 5 verse 18. Nagi adlaw sa atong tanan kung dili kay ka maabtan diri sa kamatayon, ambot maabtan ka sa Ginoo sa iyang hukom. Alaot gayud kamo nga nagpaabot sa adlaw sa Ginoo. Kay na may mga tao sa pilosopo, ay hayar ako mo magkuan ka nang muduol sa Ginoo kana bitong
maggubat na, maglinog na. Ala, kanabi tong tigulang nako, ayar ako moduol sa Ginoo. Ha? Alaot gayud kamo nga nagpaabot sa adlaw sa Ginoo. Ayar ako magbinuotan kanabi tong kuana, sana. Dili gayud, dili makaayo kaninyo kadtong adlaw. Nagingon ang Ginoo. Adlaw unya kadto sa kangit-ngit og dili nakahayag. Wa ta kabalo basin unyag tungod sa kakusog sa linog mga putol na po na diha ang mga poste. Ngit-ngit yun ang may tabo. Sa usa ka tawo nga milikay sa liyon apan nakasugat hinuog uso. Sama sa usa ka tawo nga mipauli sa iyang balay apan pagkupot niya sa bungbong gipaak siya og bitin. Ang adlaw sa Ginoo magdalag ka ngit-ngit og dili kahayag. Kung giog katong adlaw wala gayoy kahayag. Nag-ingon ng Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista ug wala ko kahimuti ang inyong mga kasaulugan. Mga isuon, nag-ingon ng Ginoo, walay lain nga mapasidunggan daw kundi ang Ginoo. Kay siya igsuon si luso nga Dios. Kung kinsa ang atong giuna, maglagot gayon na siya. Mao na sa i-execute na niya. Dito sa langit na espada ang Ginoo. Espada, she is a warrior God. Diyos siya nga wala mabuntog bisan sa kamatayon iyaging gibuntog mo na siya ang tawag na yung warrior. Ang ginawa na nana sa espada pagbunot sa espada na niya igsoon mao na tatalagman kay mahitabo sa usa ka lugar. Kay i-execute gina niya ang judgment labi na kung nabutang na diyang tao mo nang Ginoo Wala ang mga anghel dito, mga senator, unsa pa na dito, Ginoo. Unsa ba na nga itong plano diri sa Bugo? Wala man mga tao diri, wala man maghinulsol, wala nagpasol. Mga gikatawan ra kay gibugal-bugalan ra kay na mga tao dia. Moingon ang Ginoo, sige. Wala ko'y nakita bisan usa na ginulsol. Bisan lang kay usa galing maminaw sa iya. Wala siya paminawa. Sige. Mao na ison judgment ang mahitabo sa lugar. Ison mo ni ang akong last nga verse sa inyo sa Revelation chapter 6 verse 14. Nagingon ang pulong sa Ginoo, nahanaw ang langit ingon nga gilukot nga basahon og nangatay-og ang kapulungan og kabukiran gikan sa ilang nahitmutnganan ug nanago sa mga lungob sa mga pangpang sa kabukiran na mga hari sa yuta, mga pangulo nga kadagkuan sa mga kasundaluan, ang mga dato, walay gipili igsoon, dato magagpobre, wabot ang katalagman sa Ginoo, gamhanan og ang tanang tao, ulipon og dili ulipon, nagpanawag sila sa bukid sa mga bato, tumpagig, sa lipdi kami gikan sa panagway sa naglingkod sa trono, gikan sa kabungot sa nating kardero, kay miabot na ang dakong adlaw sa ilang kabungot og silay og kinsay makasugubang niini. Suon imo bang sagnon ang judgment sa Ginoo? Mao nang giingon sa Revelation. Ang Revelation is naghisgot diri sa katapusang nga mga adlaw. Moabot kay na sa dili nimo gusto basta moabot na ang hukom sa Ginoo sa katapusan nga mga adlaw. Kung magbasa lang ka og Biblia, diha nimo makita sa katapusan nga mga adlaw adto na gayoy dako nga mga linog nga moabot igsoon, ha? Atong basahon igsoon sa Gipadayag 16 verse 21. Gipadayag 16 verse 21, nagingon siya, dili ko pwede maigsoon nga magtumutumo diri sa inyo. Wala ko nagsistorya sa akong kaugalingon lamang, nagpatutuo sa akong istorya. Gusto na ako patubagon ng pulong sa Ginoo kay para ingnon ko ninyo bakakon man ang tawhanan buot na ng istorya. Daghan man mga tao nga di ba? Pilosopo kanang ay ra ko mo tuoy. Pero kani igsoon Biblia man ang gitubag nato. Mo nang nagdalag ko Biblia aron dili ko ninyo matawag nga bakakon kay ang Biblia ato patubagon ang pulong sa Ginoo. Dira tanawa igsoon. Gipadayag 16 verse 21. Mao ni ang may tabo sa ato nangahulog gikan sa langit ngadto sa katawhan ang dagkong mga yelo. Dagkong yelo. Unsa ang yelo gipasabutan na? Nga ang matag usa may gibug-aton nga mga 50 ka kilo
ug gitunglo sa tao tungod ni ining makalilisa nga katalagman. Sayunan ka na igsoon 50 ka kilo moabot sa katapusan nga mga adlaw. Usa ka sakong bugas kabug-aton, mga hulog gikan sa kalangitan diri sa kalibutan. Asa ka motago ana igsoon? Asa ka motago didto sa pinakailawom sa yuta. Moabot gyud ang panahon igsoon. Akong pagsabot mo kanang bulan diha, kanang bulan na makita nato, mabuak na, ambot ka nag-asa na paingon dire gyud ang mga hulog sa kalibutan. O naa ba kay moabot diri nga unsa ba? Basta mao nang giingon sa pulong sa Ginoo. Unaw ta nga wala nay makapaingon na makapaabot anak lisod kay nang adlaw ison. Dili na mabuhi ang tawa na mara na siya gibumbahan sa mga hulog diya sa mga bato gikan sa langit no buto-buto na wala na. Dagwa nay mga buhi na tungod kay ang kapungot na sa Ginoo giabot na sa mga katawhan mo nang kinahanglan magpaubos kita sa atong kaugalingon. Magbag-o na kita kay wala ta kabalo kanus at mawala diri sa kalibutan. Muabot ra kita ang katalagman diri sa ato ay so. Ayaw paghayay mong kasing-kasing kay ang pagpagahi sa kasing-kasing garbo wala, garbo. Di ko madawat ana kay Christian nako, nagsimba ko. Ay tuo man kana mga tao diha, wala na sila yung mga kuan diha. Pero igsoon sultihan ta ka wala wala mi gipangayo sa inyo. Ang amo lang gipangayo, wala mi mamugos sa inyo ha. Ako lang gidala ang pulong sa Ginoo diri kay tungod na higugma ko sa Ginoo ug labaw sa inyong tanan. Wala ko man buhat mo pukpuk kada po sige pagdulsol hindi akong gibuhat ni pinagi sa gugma. Kay gihigugma ang tao sa kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya iyang bugtong anak aron kinsa man ang mutuo sa pulong sa Ginoo tagaan og kinabuhing walay katapusan. Igsuon pangutan-on ta karon. Kung ikaw moatubang sa Ginoo karon, unsa ang imong tubag kung mangutana ang Ginoo sa imuha? Sa tibuok semana, mangutana ang Ginoo, aduna ba kay gigahin sa ako sa Lunes? Nagampo ba ka bisan 5 ra ka minuto? 2 ka minuto, Lunes. Gitagaan ta kag kusog sa Tuesday. Pero imong giuna, laba. Giadto ka sa mall, nanarbaho ka. Nagpaabot ko sa imo sa Wednesday. Iadtong Wednesday, sakit imong lawas ug ingon ka unya nako magbasag Biblia. Giingon ang Ginoo, sige. Tugutan ta ka. Thursday, ingon ang Ginoo, usa lamang ka minuto magampo ka, magluhod ka, igna lang nga Ginoo. Pero wala nimo buhata kay nay nanawag imong silingan. Nay nanuktok nga, Brad, imong utang, nangwarta ka. Bernes, anang Ginoo, Bernes. Kanina mo, ingon na, kanina siguro magbasol na rin siya mga sala karon sa Bernes sa gabi kay nani siya panahon. Igsuon, nakatulog ka sa imong kwarto. Sabado, ingon na Ginoo, Sabado. Anak, kitagata kag baskog na lawas, ginegosyo, gibuhat na ako, nagpaabot ko nimo. Nagpaabot ko nimo nga, maghinulsol, magbasol ka sa imong mga sala. Wala gyapon ka kay ngano man nakay gipalit sa mall tuad adto manglakaw mga ligo mo. Anang Ginoo kini na gyud sa Domingo na gyud ni. Grabe na gyud kayo. Domingo na gyud kay ako na gyud ni adlaw. Sige. Domingo anak. Simba lang, usa ka adlaw lang. Usa ka oras lang. Wala gyapon mga igsoon ano man. Negosyo ang giuna. Unya karon namatay ka. Nunta lang. Namatay ka karon. Karong adlaw na stroke baka ka karong adlaw o na kay gitubo nga cancer karon moingon ka sa tubangan sa Ginoo. Ginoo, pasaylo ako sa ako mga sala. Ginoo, kanus Lord, bakit kog sorry Lord? Moingon ang Ginoo, anak, bata pa ka, high school pa ka, college ka na kay anak, gipadalan pa ta kag tao diya sa bugo. Wala gid kay panahon sa ako, bisan na lang pagpaminawan ng tawhana. Maluwas na unta karon moingon na din ka nga pasaylo ako Ginoo, naa ka diri sa atong atubangan. Moingon na Ginoo, pahawa wa ko kailan nimo. Amen. So karon igsuon, mao ni ang gusto sa Ginoo sa imo. Ikaw man naglakaw karon diha, nagtindog ba ka, naninda ba ka, gitawag ka sa Ginoo karon. Mao na ni ang panahon nga maluwas ka. Ayaw na dugaya. Magampo ta karon, magampo ta og ipaniguro nako kay ingon ang Ginoo, gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan.
ug kinsa man ang mutuo sa iyang bugtong anak makabaton og kinabuhing walay katapusan. Igsoon, dawata karon ang Ginoo sa imong kasing-kasing. Ingna lang, sunda lang ni usara ni kaminuto ha. Usara ni kaminuto. Ug kaning usa ka minuto didto nakapaingon sa gingharian sa Dios kung imong kinasing-kasing ug isugid nga si Jesus Christ mao ang anak sa Dios. Magampo ta. Ingna lang, Ginoo Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, Yahweh, pasayloa ko sa akong mga sala kay wala naging ko'y panahon sa imuha og daghan kay kog nahimo nga sala. Pasayloa ko sa akong garbo, pagsimba og Dios og kagahi sa ulo. Ginoo, dawaton ta ka Ginoo sa tibuok ng kasing-kasing, sa tibuok ng kusog, sa tibuok na kong huna-huna. Nagtuo ko nga ikaw lang si Jesus Christ, wala nay lain nga Dios nga namatay sa krus, nilubong ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw Ginoo. Ginoo, salamat kayo sa tao nga nagdala sa mensahe diri. Gidawat nako ang mensahe nga iyang gidala karon sa panggalan ni Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Dawat ako Ginoo. Amen. Maayong buntag sa atong tanan, bugo. Akong balikon, wala ni pagpangawa mi ng harta diri, wa mi nangayo sa inyong panghatag og sobre para mangayo mig 20, wala na may son, dili mi mo dawat bisan gamay. Amo lang ginala ang pulong sa Ginoo, libre ning tanan ning son para sa inyo ha. Og ang amo lang gihatag sa inyo karon ng ison mao ang trucks. Kanang trucks gusto sa Ginoo nga magpadayon imong relasyon sa Ginoo kaniya. Ako mong giawhag sa among ministry sa Yahweh Ministry 102. Kanang Yahweh Ministry 102, YHWH 102, i-type lang ninyo sa YouTube. O paminawa ang mga mensahe diya sa Ginoo. Aron nga mulawon pa imong pagtuo sa Ginoo. Pangita og simbahan nga makatubo ka. Kung wa kay nakita nga simbahan, paminaw diya sa Yahweh Ministry 102. Aron nga mutubo ang imong pagtuo sa Ginoo. Og ikaw tagaan ka sa Ginoo og baskog galawas ba? Og pinauton ta magkita-kita ta. Magampo ko sa inyo igsoon diri sa Bugo. Ginoo, salamat kay Lord sa usa ka panahon nga nakaanhi mi diri Lord sa Bugo, gikan pa mi sa Mindanao og ikaw ginaghatag og safe travel namo. Hinaot unta Ginoo sa mga tao na idawat karon sa pulong nimo. Imo pong gi-acknowledge sa langit Lord. Dadto sa langit Lord adunay mga tao karon Lord nga ang mga anghel nadlipay sa usa ka tawo nga naghinulsol sa iyang mga sala. Dawata sila Ginoo og pasayloa sila sa mga sala. Og Ginoo, panalangini ang mga tao diri sa Bugo. Tagay sila baskog nga lawas, kalinaw sa panghuna-huna, tangtanga, ang kahadlok sa ilang kasing-kasing, og labaw sa tanan Ginoo. Tagay sila Ginoo, maayong nga negosyo, nga daghan pa unta mamalit sa ilang negosyo, og dublihon pa nimo ilang kita, aron nga sila Ginoo makatabang usab sa mga pobre. Panalangini ang ilang pamilya, og labaw sa tanan, Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ, dungagi ang ilang pagtuo sa imuha o Ginoo, magpaila ka sa ilaha, sa damguman o sa Biblia Ginoo. Makigistorya kanila Ginoo dering dapita. Salamat kay Ginoo sa panahon o kanimo lamang tanan himaya, tanan tungog. Glory to God. Amen. Mayong buntag sa atong tanan Bugo. Salamat sa Ginoo sa inyong panahon. Kami di ay ang Born Again Evangelical Christian Church o among church na sa Mindanao, Luzon, Visayas o kaniya lamang tanang himaya tanang tungog. Amen.